Di yun na siya kasabot ba? Di nang paabot sa. Boss, ay lang guro pangisog, ikaw ba na utang? Bagaan ni Mugnong no, ikaw pa na utang, ikaw pa masuko. Sa'yo pa kay ba? Abay ko yung problema, basig. Mapilta mo ron. Sus, kami mong hadlokon? Kasi nakaminos na kasamong bukton. Asa naman niya akong bagong gihire? O siguro yaya na pag siguro kay ni ba? May tag mga update ni kay daghan kay utang singlo nun. Ma'am. Sorry kayo, kaya nautuan kong mata. 20 minutes na ko diri naghulat ba? Mao gani ma'am, naksin kong kabalaka. Di ba duha man mo? Ngano ikaw raman isa? Basin wala pod ka mata. Naala na sila oh. Asa naman ning isa oy? Stang dugaya. Ma'am, good morning. Sorry kay nadugay kong mata. Maayo kay naa ka. Oh ma'am, giyan hijud ti ka. Ilam dia, gaya-iyara ka. Unsa kay trabaho na mo ma'am? Karong adlaw gusto nako singlo ninyo ang nakautang sa ako Naway bayad-bayad. Sige ma'am, pila to ka milyon? Kaya among singlon. 10 mil ug sinsilyo nga isa ka galon. Sige ma'am, unsa man? Amo nang atakon? Sige. Dapat ha madala ninyong kwarta. Atik ma'am, tara. Mao ning balaya oh. Mao ning balaya tong singlon? Mao ni pre, mangayo na ta. Ayo. Dam? Ay, Dong? Unsa kayo? Gisugo mi ni Madam Nicole ba? Unsa ni problema? Imong bana. Ha? Unsa sala niya? Ang utang niya nangapo na. Kamuha ng singlon. Wa lagi ko kabalo ana. Kinahanglan lagi kuwaon. May mga tao nangita nimo. Unsa? Naay mga tao nangita nimo. Tang, nasi mong luyo. Boss, mayo kay naka. Ayo na mi pahagwa-gwa. Nga naman dahil sa'yo problema. Imong utang bari na. Kay si Madam Nicole pastang sukuha. Di yun na siya kasabot ba? Di nang paabot sa. Boss, ay lang guro pangisog, ikaw ba na utang? Bagaan ni Mugnong no, ikaw pa na utang, ikaw pa masuko. Sa'yo pa kay ba? Abay ko yung problema, basig. Mapilta mo ron. Sus, kami mong hadlokon? Kasi nakaminos na kasamong bukton. Aw. Kung mauna, ito na yung humanon. Ayaw jud niyo testing akong bana. Kada si mahulog ni pildigana. Sus, pamilabot. Duha mi, sara isa. Kaya ako ra isa, ha? Saan na ba? Kipihaan ko, Jimmy da. Hala, sapat naman eh, tubig naman eh. Maabisan ko ani pag di ko mutago. Asa na ka itong mga bata ato? Ayun ako naapsi, oh. Kaya naapsan pa na ako. Katilaw yun ba? Swerte pagyapon mo. Ewa ito mo naapsi. Lisuda mong ngitag trabaho, kita may maipit.